Kini nga klase sa isda mga igsoon. Dugay na kay kuha kita ani. Sa Cebu wa ko kita ani. Boss, first bite. Karon mantak sa'yo siguro mga alas tawa ko klaro ninyo karon mga 4:30 and then 4:30 sa kabuntagon lakaw mig sa'yo kay wadto mi sa kuan tutag Dumaguete and then atutag Malatapay. Kanang Malatapay guys kuan na siya kanang mura baog kanang mantalungon sa Barili kanang live animal auction so atong suruyon kay dunay dagang lami nga kananan pot. Alas 5:20. Oh. Bae City. Doon ako'y paborito kay nga Pandres Baes kaning Dilton Big Shop tao. Palit ako kamay. Lahi na ilahang pandre. Ay, akong paborito ani kining tinalay kaniyo. Nya kining pandesal. May ay. Palit ako pandesal. Gamay lang. Mga 5 lang kabok. Og tinalay 2. Ha? Akong bawunon lakaw tagwan ron ato tag hapit tag Dumaguete then sa Buanguita kaway lang pan kay bao ka ang nakalahi silang pan dili kay hunit-hunit ba kanang insakto gid masa ngaon ta pandesal. Pasensya di pa kaninyo makalo kay tungod kay kadlawon pa man gud alas 5:30 sama sa akong gingon kinina lahi ra kay kuan hunit-hunit kanang insakto gud masa ang ilahang pan. So malaag mo kay dire sa Baes. Doon ay big shop dia sa ilawom gid sa Metrobang before ka maabot sa ilahang merkado publiko. Ngao ta. Ug iyon anak kaluag ako nga sinda. Joke lang ha. Wa ko yasinda. Wa pud ko'y katubhan. Pakita lang nako ninyo ang katubhan dire sa syudad sa Baes. Oo? Oh. Kahinomdom mo diya sa Medellin. Doon na po sila train nga naka-display sa ilang plaza. Dire po sa Baes City. Doon na po sila karaan nga klaro kayo nga steam powered. Oh, doon ay ngalan mga igsoon nakabutang Central Azucarera di Baes kay doon ay planta diha oh. Di ka na to makita but nara diya sa atbang doon ay planta diha kanang cab. Oh wow, tawa. Okay. Ang katong sa Medellin, Hamilton train kini ang nakabutang diri nga barka mga igsoon. Symington made in USA. Awa. Alright. Saka tagamay. Para makita mo. Oh. Awa. Steam test 180 pounds. So, steam powered. Na, diri na isuhod ang kuwan ay. Ano magkalayo sa suhod and then bukal ang tubig. Muna mudagan ang train. Alright, let's go. Di na tayo magdrogay kay layo pala ba itong biyahe?
syudad sa Tanhay. Ang next gikan kag Bais, next ana Tanhay. Then aya ka abot pa dong sa Dumaguete. Although between Tanhay og Dumaguete doon na pay daghang mga lungsod sama sa San Jose, Sibulan, aya ka maabot sa syudad sa Dumaguete. Barangay Ahong. Oh, awa. Mga kuha ra diri tanan. Uy, ganahan ko na liptila. Hindi ka naman. Tula, suba, bisag unsaon na. Ngano ko nakailag lipti. Okay, talag sir, boy, ang sweeto anak ma. Hindi akong ganahan, no? Ganahan po ko ani bungo. Bungo. Bungo na sa dito dapita. Dili sa mabulgan pa na. Bungo na sa mga bae. Kaya din so, para na yung isda din. Ay, mamsa. Makerel. Ulaw. Tawag siya golden mamsa. Golden kaya tungod ani yung Tungod kuwan. yung gold sa tunga. Dakua. I spent my college life here in Silliman University, mga igsoon. So, ma-imagine ninyo unsa ka miss nako ang Dumaguete. Awa po na oh. Kita ninyo na kanang Silliman Chapel. And then tuangan ang ilahang admin building oh. Kaniya to diha ang amoang registrar's office oh. Napadong na dito sa kwan dagat. Let's speak as tanawa. Ninduta oy. Welcome day sa syudad sa Dumaguete, mga igsoon. Naan ako karon sa ilahang murag Central Park nila, atubangan sa ilahang Archdiocese Church. Kana naa sa likod oh. Rawa. Rawa. Karaan na kani siya, mga igsoon, kani adto
dunay kuan diri kanang soccer field kaniadto nga 1990s. Nisuod ko kay doon ko ipakita ninyo. Ganina train man to no, train. Karon lain na pod. Karaan nga fire truck. Oh, no? Oo. So, mo nang iyahang tauranan sa hose. So, sa karaang panahon mga igsoon, tungod kay gagmay pa mga bahay, gagmay rang sunog. So, igo na gid ni. Makapawong na ni dunay sunog-sunog. Nga nani kadaghan nga tubig. Tanaw na to tubangan. Ay. Muna siya ganang awa. Morita ang brand. Siguro Japanese fire truck. Hello. Unahon na to pag duaw ang simbahan sa Dumaguete. Actually, kining simbahan mga igsoon, Saint Catherine Alexandria. Usa kini ka cathedral. Awa. Very nice church. Dali lang ta magampo lang ta dali. Nakatadol sa merkado sa Dumaguete may igsoon. Boss, tara sulod na to ilang merkado. Patin 5. Oh. Imo apil ato kasi. Kini nga Dumaguete may igsoon. Gipantog na dire ang ilahang puto o sikwati. Naunta. Mainit may igsoon. Alright. Taste test na one time. Okay. First bite. Lahi rabon. Lahi ato ada sa Sugbo. Lahi po sa ilahan diri sa Dumaguete. Another one. Bos, yan ka mag-busy diri, matag buntag. Ha? Yan ang mag-busy. Tawa. Di lang diri mga igsoon ha. Apil dito speakers oh. Ayos kayo. Usually no kaning puto do na may kanang murag taste nga luya. Kini wa slight lang nga tamis, igo ra gyud nga katamis. Nya perfect kayo, match kayo sa sapok kay nga sikwati. Yuk. Kani nga among nabayran. 30 pesos ra. Ayos. Way now to Malatapay Livestock Auction Market diya sa Buagita. Siguro mga 3-4 towns away from Dumaguete City sa southern part. So karon ana ta sa lungsod sa Bagong.
Ingon ni ate ni Busing. Kining karon mga igsoon, wa pag-ialaw sa mayor ang pagbaligya sa baboy. Kay tungod aning ASF. Ka-timing yun ta nga kuan. Wa pag-ialaw ang pagbaligya sa mga baboy. Mayon ta tutog doon na po'y baboy aron nga daghang tao. Karon pa namin pulis wala man ko papel. Karon Tagadi may ga ko na nang dito. di Tungod sa ay mga kaso ng board. nasakit ng ASF. So mao na mga igsoon. Boss, thank you sa. Oo. So wa pag yun oh. Dito na na ako. Teleprint ani boss. Ha? 28. 28. Ari suta. Dunay. At least dunay kanding, dunay baka. Gamay ra ron. But kani mga igsoon, kani ilang auction market dre dako ni space. Oh, nya nindot ka dre dakong timbangan dre ay. Ano tarawon. Labot kita dre. Aduh. Bos, mana ikon bos timbangan bos? Ah, so ana iso dia ang baka. Ya largo na timbang. Okay. Papoy baboy ron no? Apa? Okay. Alright. Ini oh. Wow. Stay put lang ha kay unya suruyo na to mga kananan dito dunay dagang dunay lami dito mga kananan. Ilang ra? Boss, may buntag. Gamay ra ron hayop no? Gamay ra. Ora gud. Oh. Ilang ra ni kabuok kay daulan-ulan. Karang timpo nga daghang kayo hayop, puno gid diri. Sa una? Sa una. Karon lahi. Amot na di na pasudlag baboy wa nagulo na Pero timpo kanang di pasud lang baboy temporary ra man ano. Ay, siguro karong nga semana ra. Temporary ra noon. Dili na. Ito na nulod mga idol basit baboy. Dito speak ka sa Butanta sa Panyabunan naara dito. Kada ko doy bis dito. Ang baboy okay ra dito. Okay ra mo dito. Okay ra ba? Bawal sa ano? Okay ra ba ko So sa ubang mga kuan, tabo-tabo mga igsoon sa Negros Oriental, doon na rin baboy. Kini lang diri, murag bawal sa mayor. Panagang lang sa aron di kay mo kuyanap ning sakit nga ASF. Kay pasagdan ra. Matira matibay ra gud utak ang baboy ron. Lagi. Ano may sakto? Ada to diri. Ay, kabaw eh. Oh. Boss, pila na boss? 20 ka pili, boss. 20 kining dako. Ang gamay 20 ka pili. Baita. Ang mga tao mas tambay boss. Kung ba na ni mga tagiya kayo? Kasagaran. Kasagaran, ang uban, prador. Ang walay ko prador daw kayo na wa man ni mali. Mingaw ron. Kamay mali nga barato kay ako. Kani nagbimbit barato na ibang malali. Ikaw boss, mamanalik ka boss. Naay barato. Okay. Ano mo ni barato palit? Di yung palit ug mahal. Kamo ba na mamaligya ay dire. Ko siya din yung palit ug barato. Palit ko sa mahal kayo. Mado kayo wala. Mapuom. Bay pa kagamay man ato kwarta na ro. Mapuom. Galing ba po ni mo sige mas basta barato palit mas kita ko okay lakat. Kanilang timbangan Remington high-tech ano kay digital na. Ma'am, good morning. Kani yung timbangan man digital naman no. Oh, digital na no. So kamo ma'am sa kuano ma'am sa LGU sa Buangita. LGU. So ang income ani ma'am, asa man mo makakuha ang income ani ma'am? Anto sa para sa LGU. Oh, sa to pa kada nay madaog dunay Wala may labot sa madam. Sir na lang sa so pila may bayad patimbang ma'am? 20 pesos. Matag baka. Baka baboy. Regardless of sang hayop basta matag hayop 20 pesos. So ang sa LGU ani. Ticket, sir. So doon ay ticket. Okay. So inani. So muni nga paagi nga makakwarta ang local government of Zamboanga. Ma'am, thank you ma'am. Thank you, sir.
115. Mauna sa tuwa. Ma'am, hi ma'am. So doon ay buwad. Buwad, doon ay mga lamas. Nakakot. Ari, sorry ta. Mana na ito doon eh? Tiguang. Lamin niya siya nga panghaplas mga igala. Tahibo, preservative, herbal oil mga igala. Muna boss, muna tahibo. Lana, himag. Lana. Himag. Para unsa po ni boss? Para katol-katol. Lana himag. Nuka, kani 30. Pila po ni yan boss, kadako? 100. 100. Para sa katol, samat, nuka, kakit, nuka. punit, pangagod, allergic. Ito mga gikagyan niya, o kani. Muna siya tambal nga binisaya, sir. Tambal binisaya, mga igala. Kani boss, parehara ni boss? Parehara. Parehara na siya. Haplas no? Haplas? Muna siya. Indot to ni pang haplas. Katulan ang himag. Binisaya nga tambal. Binisaya. Boss, thank you. Sige. Ako ipakita ninyo kaning lumboy. Ma'am, good morning. Ma'am, kani siya ma'am. Dahon na rin lumboy. Sudlan pa rin sa tabako. Pila po rin inani ma'am? 70. 70. 70. Pila ka piraso ni ma'am? Sobra gatos no? Sobra, oh. Daghang kayo. Ang kaning kuan ma'am, dahon, pila po? 30. Ang sumnik, kinilo? Binuok. 30 ang buok. 40. Hindi. So kaning boss, kaning usa ka kaning 40 boss, pila na yung himo ni mga ning stick? Pro estimate nimo mga pila na masuod ana diri. Kuan ba? 50. So kining usa, kaning balik 40, makahimo kag 50 ka tabako. Ma'am, thank you mama. Boss, thank you. Kini nga klase sa isda, mga igsoon, dugay na kay kuwag kitaan eh. Sa Cebu, wa di ko kitaan eh. Boss, mo ni ko ano boss no? Diwit. Tara mag-igsoon. Okay ra boss, akong ikapon. Sige dia. Presko kayo. Diri na ni boss sa sumbong kita. Yeah. Oh, presko kayo. Pila ma'am? Wala ko kita ni Cebu. Pila po kilo ani boss? 160. Boss, pila kilo ani boss? Kani? 250. 250. Diwit. Dagko kayo. Labi na prituhod. Ay, lumiyaga nila presko. Kano na yung klase nga. Presko kayo. Hi ma'am, good morning. Sorry ta. Boss, thank you boss ha. Indot rin may igsuon tungod kay direct yun sa mga farmers ba, oh. Nila ang panon. Wow. Ay, dapat nakadri ay. Duplicate kaya hapit mabusog. Boss, isa. Boss, good morning. Pila kilo ni boss? 200. 200. Oh, presko kayo. Very fresh. Boss, diri na ni nakuha boss sa Bogita. Presko kayo doon ay klasik-klasik kuwan isda doon ay danggit. Doon ay pito. Kaya mamsa. Mamsa ba ni boss no? Boss, thank you boss ha. Okay. Duta diri. Abunda kay diri ng suod ikan sa panon. Hangtod sa kaning mga seafoods abunda kayo. Di juga bubut man ya, barato ra pod. Ma'am, good morning ma'am. Good morning! Welcome to Malatapay. Thank you. Abutan kay laha mga lady police. Dili. Ma'am, usa ni ma'am? Kapi.
Kani coffee bean gini siya ma'am. Kini may mais. Nya suya. Ah, mahimo di kapihon ang suya. Suya, may so. Nya kini. Unsa pa niya klase nga kape ma'am? Native coffee beans. Tag 400 ang kilo. Nya, oh, murado nga daging. Ma'am, salamat mama. Boss. Boss. Good morning. Boss, usa gani? Basta boss. Tugnos din dire. Tugnos. Lami ni siya kamusun. Lugan. Lamuon. Sila mo lang kanang. Kanang gamay na siyang asin. Oh, kanang uksa ko apa sinabadok. Sinabadok. Wala ka. Wanay. Kamal. Pila kilo ani, ma'am? 400. 400. So, barato-barato gid dire magisuon. Kontra sa Cebu. Mahal dito, boss. Kani boss, pila na kilo ni boss? 200? Yes, sir. 200 ang kilo. Oh, wala ko kita anis. Sugbo. Plus aton. Dari naman yung lapas kaya nito. Okay. Boss, tara. Oh, abot si mo. Ma'am, thank you mama. Thank you po. Ampas ito. Bunda kayak dari mga isuon mo. Lamni juga kayak dari. Oh. Bos, tugnos siya pa sa boss? Oh, muna tugnos. Oh, mungkin ini siya gagmay nga klase no? Oh. Oh. Boss, akong asahan ka dali ha? Okay. Pakita mo kasi. Ini nindot juga kayo itlog kan? Oh. No? Ilawon po sa. Oh, kilaw. Alo, nanak. Ato sa unahan, nakakita mo kung dagko-dagko ko ani kamay. Amo to malurabig na. Oh, ana. Proprietary na to ani. Oh, ako na to ana. Magulang na to, anak. Maguwang. Tagpil man eh, tagpil. Unsa? Kailan? Tagpil. Toporte ang kilo. 240. Pila man ito nga? 240 kilo. Ma'am, thank you mama. Ay, thank you. Boss, thank you. Okay. Palit po kanding, boss. Kaya kami sa ko kayo. 3 of 25. Shout out sa mga Coast Guard nga na-assign diri sa Malatapay, sa Buagita. Boss, thank you. Boss. Kini diri may isuon. Doon ay gamay nga wharf diri. Pantalan. Boss, Wala mo dolarong sunod. Juan, sumuris rin. Ato sa Masiyas Consiyo. kana nga isla boss no? Apo Island no? Apo Island. Island, sir. So makita nato dagan mga kuan diri. Mga igso no? Doon ay dagan mga pambot. Kay doon ang isla dia dagan kayo mga sea turtles kanang Apo Island, no? Manang dagan kay foreigner diri. Mga igsoon. Oh. In fact, doon ay daghang mga resorts dito. So tadres ka lang kanan. Kana diha sutukil na diha. Sugba tula kilaw. Nga dire dunay na maligya dire kinilo nga lechon. Boss, pilang kilos lechon, boss? 800? 800 ang ilang per kilo. Doon na po dire.
Suruh yang apa nih? Ikas. Ya, makanan dulu. Sinugba. Oh, pork chop nya tuna. Tuna man no? Kinilaw tuna man no? Tuna. Tuna pa. Oh. So kay diri nga kuan sotokil diri ma'am no, kay sotokil sugba tuwak. Kinilaw. Mga perlas yun. Perlas. Ma'am, thank you mama. Sige. Ano po dali? May kinuha o mga tuna. Time for chow. Nilaw. So kanil lang kay manam tagkaon. Na sabaw, tinuwa sabaw. Kini mo akong gikuan. Kini mo akong gihuwat. Wow. Presko ha? Abunda diri may igsuon tungod kay ang kanang dagat diha. Baga pa kayo og kanang life ba sa underwater, so muna mga dagan sila isda. Ba, kaon tambok, gamay lang. No. Dali sir, kay ma'am sa sir. Dili ta ma'am, dali na ma'am. Dali ma'am. One bite. Thank you. Kalahi kay tuba inyong kuan ma'am no? Ano? Tuba Tuba. tuba. Mix tuba suka. Mo na di kay aslom. Yang tanaw mga igsoon, okay ra? Okay kayo, lamir kayo. Ma'am, bagay ra? Wapo na po tanawon? Ha? Dos, pila bos? Dos? Tres? 250? 3 ragon? Kamay lang? Ulay hangyo, no? Ano mo siya? 350 man bigyan. No. 280 lang, 280. Kaya, largahan ako, 280. Usa lang? Oo. Manong o. Sugod sa manong ay, 280. Hindi ko pangay ko kapido. Okay, 280, daog? Approve? Daog. Daog. Bagay ra? At least doon ako'y handumanan gikan sa Matapay. Wow. Ay, dagang divers dito. Hello! The divers. Wow. Gandam silahang mga gears. Kay matud pa sa akong gisulti kini na kadumdum mo nga kanang dagat nga na sa tubangan mga igsoon nindot kayo og life underwater. Alright, big shout out day no kang Maengski Retiza from Nangka Konsolasyon, Marix Bahar sa Bae City, and then Felix Berto Basera, big shout out to you, also to Norman Solideo. Sir, shout out diha sa inyo ha. Salamat sa inyong pagsubay sa Cebuano 123. Big shout out also to Nanay Mosa and Cerilia Procurato from Makaas, Katmon. Amping mo kanunay mga nanay. Og much love and respect alang kaninyo from me, Gawins of Cebuano 123. Ay, mga Bali Indonesia. Mga glow in the dark. Kining? Glow in the dark? Fluorescent. Early start, handmade, made flipboard. Oh, gi-carve gina nimo boss. Oh, carbon. Handmade
po, wala na. Ibang So pring kahoy boss. ano mga nodes dagat kung mga dagat. Ah, driftwood. Ah, okay. Tulit na ako. Wow. May mga mga nodes. Crystal quartz. Mas. Wow. Ano, drawing na bagay. Kuan ni siya. Clay. And then kuan ni glow in the dark. Wow. Oh? May mga bato ta apoy lang. Okay. So, dire lang sa Malatapay mga igsoon doon ay souvenir shop dire. Nindot kayo. Boss, usay nga niya mo, boss? Francis Aguirre. Francis Aguirre. Taga dire ka, boss? Oh, taga dire sir. Okay. Very nice piece of one artworks. Ma'am, thank you, mama. Ibang pares? Using nga na ning shop niyo, boss? Maura na sir, Francis Aguirre. Francis Aguirre shop. Pangalan. Okay. So nara dire sa kuan Malatapay, boss. Thank you. Thank you. Tumoy lang yun sa Malatapay before ka maabot aning ilahang wharf. Alright. Mga igsoon, salamat kayo sa inyong pagkuyog. Kita ta sa sunod nga vlog. Insakto jud kay igsoon. Tungod kay igo-igo ko na human, paligsik na. So again, dako na kong pasalamat kaninyong tanan sa inyong makanunayon nga pagkuyog kanako. This is Gawens in Malatapay, Sambuangita, Negros Oriental. Amping kanunay mga igsoon. Let me tell you everything I've seen, the friends I've made, and then you tell me how you've been. Look a little closer, it's been quite some time. You gotta let me know if I'm out of line. But there's some words that I just wanna hear you say, put it all straight before this night turns into day, and then I'm on my way. Yeah. Yes, I'm on my way. A bit naive and so eager to please. You know I played for love, but it got me on my knees. Now's the time to reap what I've sown, your words echoing in every single bone. Underwater, so far out at sea, there's no cure for what you're telling me, and soon I'm on my way. Yes, I'm on my way. I'm on my way. Yes, I'm on my way.